Straight to the point. Ug karon ania ang inyong anchorman. Non inimposumos aliquid adversus veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundili aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas ug sa katawhan kutob sa mabotstong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maing buntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Kinigya po niyo boss kalagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyo. Mo'y paday makiguban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisok. Adlaw karon mga kaigsunan nga Huwebes og pizza 19 na. Buwan karon mga higala sa Hunyo tuig 2025. Straight to the point. Og unya, 11 ka adlaw na lang sa dili pa mag Hunyo 30. Ang adlaw gikatakda may higala sa alas 12 sa udto nga munaog na sa Kapitulyo sa Cebu Governor Gwendolyn Garcia. Ato lang nang agi katawa-katawa mga kaigalaan kay bida 11 na lang kaadlaw pero amot sa nakapuhimuon ni Gobernador Gwendolyn Garcia, outgoing governor, mga sukit tigpaminaw. Kining inihap na lang niya mga adlaw daghan tagbantayanan gihapon. Sa inihap nga mga adlaw mahigala daghan gihapon ang iyang ibilin nga mga pagpakauaw. Karon butaga taganta nagpagtagad. Gikan sa iyang paghimo-himo kunuhay og protesta kay iyang gipasanginlan ang automated counting machine nga gilimbungan siya. Wa sa mosunod sa ombudsman, gi-indirect contempt siya sa ombudsman. Og unya mga sukit tigpaminaw karon. Palabang katong gusto niya ipalabang tong 1.2 billion nga budget og karong bag-o mahigala ang trust fund dasad sa Suroy-Suroy Sugbo. Ay gusto ko niya ipadayon ang Suroy-Suroy Sugbo. Kining iyang programa kiat-kiat, mao iyang gusto gyud niya hala, iyang tagaag priority kay mo gi number 1. Nagibutang niya sa iyang memorandum nga butangag trust fund ang kiat-kiat nga programa ni Gwen. Kaya dito lang ikatawa mga kagilaan ha. Pero ang unang-una gyud lahi naman sa pamilya kaya niya hatagan og dako mga higala ang gibugaton ang health man, ang healthcare man sa probinsya. Nga na magbutbuot magyapon ni siya mga kaigalaan. Oy Gwen, ang tudong taon no pagin makadawat mahigala nga napildi. Nagtuo mga kaigalaan nga iyang hinimuag memorandum, nagtuo nga siya pa maoy mo lingkod human sa Hunyo 30. 11 ka adlaw na lang yun. Ato ni tagag pagtagad mahigala 11 ka adlaw na sad nalangsad mga higala ang kinabuhi sa 19th Congress. Straight to the point. Wa na yun, no? Og ato sad mga higalang tagag pagtagad sa international nga mga balita ikapitong adlaw ron dekin sa pagbombardiyo mga higala baos-baos sa Israel, tali sa Israel ug Iran nga nagbaos-baos mga higala og bombardiyo sa ilang mga air assets, mga missiles mga higala nga nag-uwan dito sa duha ka mga nasod. Straight to the point. Mao nila ang problema nga atubangon kay ang duha ka nasod nga directly involved sa gira doon na yung direkta nga effect. But ang pangutana ron, kadtong dili involved. Apiktaran man sad. Sama na to may gala sa Pilipinas. Apektado sad ta mga kaigalaan. Gumikan kay doon na problema mga higala sa pagtaas sa presyo sa lana. O ingon man mga higala, apektado ta kay doon na tayo mga OFWs nga tua dito ining maong mga lugar. Dito sa Israel, daghang tag mga Filipino mga higala nga tuwa dito sa Iran daghan sad nga mamauli hindi pa mauli ana another kana mahigala nga magpasagdan sa gobyerno na. Straight to the point. Lain ang problema nga atubangon sa atong panggobyerno mga sukit tigpaminaw. Kining gira sa Israel ug Iran dili ta directly involved ini but indirectly mga higala apektado ta gumikan sa presyo sa lana ang mutaas mga higala mitaas ang gani nya dugangan pa mahigala sa mga OFWs nga mamauli dili lang anang Iran o Israel. Ang problema kung nga uban nga mga kanasuran sa mahigala nga silingan dito o moingon sad nga mo avail sa repatriation gumikan sa kakuyaw karon dito sa mong area. Straight to the point. Kanta nagpagtagad mga kaigalaan kay ang katong mga Filipino nga tuwa sa Israel gusto na mamauli
Ang diri sa Iran mahigala ni timbakuwas na gikan sa Tehran. Ang kapital sa Iran human mahigala nga miingon si Donald Trump nga pamahawa na mo diha kay delikado inyong kahimtang. Straight to the point. Kanta nagpagtagad mga higala karong buntaga sa atong pagbanuban usab nining atong tulumanon inyong tulumanon. Straight to the Si point. Trump miingon nga dili mahigala ang US directly involved niini og why participation ang US ining maong gira. Pero ingon siya mahigala nga ayaw lang yun yung tanduga ang among mga military assets nga naa sa region, kay among proteksyonan ang among mga American citizens nga naa sa region. Straight to the point. At nagpagtagad doon mga kagalaan sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang nagproblema ta mahigala karon ining dagkong problema sa Israel ug Iran nga apektado ta mahigala sa Pilipinas kay wa ra ta mahigalay oil reserve. Mao ni ang dagkong problema nga atimanon angay tutukan apan ang mga uban mahigala na busy lang gyud gihapon kay gusto nilang ipa-impeach si Sara. Gusto nila mahigala ipadayon gyud ang impeachment mga higala kay gusto nilang konbiktuhon si Sara Duterte. Isa di anay dakong problema mga kagalan hala. Ang ila mahigala di agyod gihapon ang Sara Duterte mga sukid tig paminaw tagaan ta nigpagtagad ro nga buntaga. Kay wa gyud makakita ni mga tawhana mga higala with due respect sa uban. Wa makakita sa dagko nga korupsyon ang nakit-an si Sara ra gyud. Onya bisan pa man mahigala kang kuha miingon why corruption si Sara, kanang confidential funds, why anomalya nga nahitabo mga sukid tig paminaw. Straight to the point. Apan kining mga tawhana la gusto gyud mga kailaan nga mausik ang oras sa atong kongreso, mausik ang resources gobyerno nga magsigig tutok ining Sara Duterte mga kailaan. Napay mas dagkong problema karon nga angay tutukan mahigala sa gobyerno. Straight to the point. Pagyapon ka move on ang uban sa pag-remand mahigala sa Senado sa articles of impeachment ngadto sa ubos balay balauranan. Og unya, ang mahitabo ini sa 20th Congress, dunay voting mahitabo ini unya kung doon na ba jurisdiction o wa ba. Kung why jurisdiction, moingon ang 20th Congress nga wa na, linaw na ta, back to work na mo. Kaya ni apay daghang problema nga angay at timanon. Straight to the point. Pero moingon nga doon na mga higalay, matawag na to nga jurisdiction, depende sa pressure sa Malacañang, kay kini mga higalang impeachment lagi, musugot ang sa dili may higala numbers game ani. Bisa pag moingon ng uban nga atong tan-aw ng ebidensya no? But numbers game ni mga sukid tig paminaw. Mao na nga angay nang tutukan ang dapita mga higala ug angay nang pamalandungan o panalitan mo ingon dunay jurisdiction hala paspasin na lang ninyo. Kay aron nga mahumanta back to work na dayon. Kay total ingon masad Sara nga okay siya, bisan pa kuno bloodbath. Figuratively speaking mga kaigsunan all out war. Pero ug mag all out war mga kagalaan, delikado mahigala pod ang administrasyong Marcos kay basin niya iyagyag sa tong Sara Duterte mahigala ang tanan nga mga korupsyon sa Marcos administration. Straight to the point. Samtang sa pikas bahin ato sa pagtagad mga kagalaan kay dili sa mga balita sa ato mga sukid tig paminaw, kinini ang ato sa ning hatag pagtagad kay si incoming Governor Pamela Baricuatro mo review o mo assist mga higala sa trust fund memorandum ni outgoing Governor Gwen Garcia aron tangtangon ang makita ni ini nga legal o questionable o illegal o questionable nga mga provision sa maong kamanduan. Straight to the point. Samtang konsehos dakpan sa Sugbon ni saway sa DPWH human ang proyekto ni ini batok sa baha matud pa ni tabon sa pagatpatan sa inayawan o sa Cogon Pardo ning syudad. Straight to the point. Sa kauluhan may galaduga mga balita atong tagaga pagtagad sa mga sukid tig paminaw kay ang human ni pasidaan nga ilisan og sundang ang arma sa pulis nga mamatud-an nga butalo. Ang mga pulis may galag murag butalo mamusil, ilisan na lang og sundang ang ilang mga armas. Matod pa may gala karon ni pasidaan usab si PNP Chief Police General Nicolas Torre nga kadto mga higalang overweight og timba nga pulis mahimong tangtangon sa serbisyo kung di gyud maubos ang timbang human sa usa ka tuig nga gihatag niya nga tagal. Parihan ni may gala panahon ni PNP Chief Lacson nga kinahanglan ang pulis dili dakog tiyan, dili dako mga higala tambok. Gusto si Torre nga ang pulis parihar pod niya may gilang sapsing, no? Ang problema mo gud ana atong panahon ni Lacson mga kaigalaan sa siya mo'y PNP Chief, iyang gipugusto nga kinahanglan ang pulis dunay certain mahigala nga hawak nga maoro gi pa-maintain sa pulis.
Ang problema kay doon naman mga tao mahigalang nga dakog kasko. Doon na may mga pulis gyud labi na katong dako nag edad nga dako gyud og kasko di na mo gamay. Mo retire na lang og sayo. Abantay mo way problema tong mga kaliwat og gagmayon nga mga tao mga higala madara. Kana bang kaliwat gyud mong gagmay pero nitambok lang ka kay tinuod nimong kaon. Pero doon may mga tao nga dagko gyud kasko daan. Panahon ni Lacson daghan to nga matay pulis day. Pugos gyud nila jogging og pugos og jogging. Wa gyud makakuha sa gusto ni Lacson mahigala nga hawak. Mo na nga doon na po yung mga pulis nga doon ay kasuko mahigalang Lacson. Naghansa nag-early retire atong panahon na. Karon ining panahon ni Torre mahigala posible doon na po yung mga retire ini. Katong di gyud bada mahigala nga mag-exercise o katong dagko na gyud kasko daan. Namoy na hinay na lang mahigalang retire. Straight to the point. Kini guban pang mga sitanan niyo mabate exclusive over DYHP RMN Cebu. 612 sa dial sa inyong mga radyo sa 93.9 IFM. Serbisyo publiko gikan sa mong lukhan. Sa kanunay DYHP nga